Unsa ni pagbasa ana? Tutoy ah. Kani unsa na pagbasa ana? Ay, kapandamay. Kasi ka naman nagpanuluan na sa bukid. Kamatay pud nimo. Grabe ka pait sa panahon oy. Kinahanglan kita makikitagtrabaho ani. Dito sa kuhunahan, basta dahil trabaho diri. Oy pre, Unsa man pre? ano na to yung nangitag trabaho dito sa unahan pre? Trabaho? Oh. Ato na to, basi kung sa trabaho ato tara. Sige pre. Uy. Wanted hearing. Oy mga pre. Oy pre. Naa may wanted nga iring dire. Kasi nagtaang nag-isda pre, kay wanted magana nga iring. Do. Tanaw na to. Na nagpataka raman mo basa pre. Wanted hiring raman nakabutang anak pre oh. Ay, ngitag trabaho. Oh nangitag trabaho na pre. Applyan na to. Ay mga pre ta. Sige, ikaw una pre. Ah, sige, dira sa mo. Oh, sige. Sige pre. Yes sir, good morning. Nag-hiring man mo no? Of course, nakita ka ana nag-hiring jud. Apply ko. Gusto mo lang qualification. Mag-reading tadaan bago ka ma-hire. Ay, magsampulog reading. Oo. Ay, sige. Pag dili ka kabasa og tarong halak. Impatsok ka. Sige, magsagod na ta. Ready na ka? Sige. Oh, ready na. Unsa man ang pagbasa ana? Kini. Basahon ako na. Oo. Anay, daghan man may galaga na sa bukid. Mo. Unsa ni pagbasa ana di ay? Laki ba na? Laki. Ay, Ginoo ko mura. Laki nga kambing, laki nga kabayo, laki nga baboy. Oh. X na di, X na. Balik ko. Bali. Kani unsa na ang pagbasa ana? Ay, kapandamay. Kasi ka naman nagpanuluan na sa bukid. Unsa ba gisulo ninyo? Baki man ako. Baki. Ay, kamatay pod. Ay, Ginoo ko. X na, X. Ay, sige. Kani unsa may pagbasa ani? Ay, kuan man eh. Karang na liso ba? Liki man na. Basahang tarong basaha. Liki ganin ano. Likig jud ang final. Oh, Aw likig jud ay kag utok. Uli na dito kitawagan ra ka. tawagan ako. Oh. Ah, sige. Hindi pre. Nadawat na ako. Ha? Wadyo ti ko ba? Hay ni mo pre oy. Gani ka. Sige pre, mo na to pre, basi madawat ta ba? Ah, sige. Tama yung pundasyon. Hi sir. Hi sir, madam. Madam? Yes, of course. Sa kuno dito po. Mo ba ang trabaho? Mo-apply ko. Oh, sige, na qualification daan, pabasahon. Kay Pabasahon? tutorial man eh. Alright, so mo ni mong basahon. Sa pagbasa ana. Ari. Anong giharian ba? Di ba nakaklase nga ari, madam? Ano din na? Napunit diri kaning ari. Ginoo ko Lord nimo, ambot lang jud. Mali. Pagkaroon ng R. Di jud ka mabasa ng English, bugo jud. Sa pagbasa ni number 2. Biki man na madam, mga bayot. Anong padugdugogon man ko nimo? Kaklaroan ng bike. X gyapon. Oh, sunod. Basa, ginoo ko wala ko oras kay busy ko. Bulok. Bulok. Madam. Sa bakay bulok naman gid kadaan. Alright, next applicant please. Yes, madam. Yes, good morning. Good morning, madam. How may I help you? Madam, unsay qualification diha, madam? Kay mga apply ko, madam. Ang qualification daghan. Ang sulat sa ako pabasahon sa takadaan. Alright, magbasa na tagsugon. Hard ka mo basa? Yes, madam. O, sa bagay, kay applicant pa ya. Unang pagbasa, Hala, madam. Bastos man na. kung sa pastos ana nga o baka man kalitra. Bastos na, madam, kanang Lu. Animal yun. Final pagbasa min pagdali. Lu. Ano gid na? Final na na, ma'am. Why ma-hired? Kapoy. Ikaduhang pagbasa, please. Na. Unsa ni pagbasa na? Tutoy ah. Ay, akong paborito, madam. Dili gyud ay kag tutoy. Unsa ni pagbasa daw ana? Sige daw. Tutoy ah. Totoy yan ni Pintilpin oh. Sakit lang nimo oy. Toyota dili daw Toya. Ha? Ikatlong pagbasa. Medyo busy. Sa bagay, medyo busy na ko karon. Madam, daw to, madam. Ko nimo.